sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminahon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Louie. Sa dili pa nagkusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love of My Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maukinig sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga tuwang tatampo, nagdasangan nga Louie. I love you, amor. Dili ba gihapon ko ni masugton? Murag, happy tagit ka mapulig pinaabot na ako, no? Dili sa doy. Di gina mahitabo. Sige. Aron dili na mahitabo. Okay na ko. Usay okay na ka. Gisugot na ti ka. Uyab na ta? Uyab na ta. Yes! Happy anniversary, love. Happy anniversary. Dali aras panahon, no? 3 years naman dita. Maugyod. Og happy kayo ko sod anang tulo ka tuig, love. O ganahan ko nga makiguban nimo og sobra pa sa tulo ka tuig, love. Maong, Louie, love, nganong niluhod ka? will you marry me, love? Yes, love. I will. I will marry you. Congrats, bay! Kasalanon na gid ka. Salamat, bay. Daan pagid ko, bay. Nga, kamo gid lagi ang magkadayon. Ha? Nakaingon day ka nga kami mo'y magkadayon? Oo, uy. Kay ingon sila, kung pareha gani mo og naong, kamo gid maoy magkadayon. Tanawar ko na inyong mga pictures, oh. Oh, pareha kay mo og naong. Kung na'y makakita ninyo nga mag-uban mo o wa makaila ninyo, magduo gid nga managsuon mo. Di mo maglalis kung asa maliwat unya ang inyong anak kay pareham na mugnaong. Anak man dayon. Ha? Dili pwedeng maghisgot tagbahin sa kasal? Tawa day. Nya, saman. Nagsugod na mo og pangandam para sa kasal. Sige. Mangita na ko og organizer para sa atong kasal, ha? Sige, love. Unsa ba'y ganani mo na nga team? Ikaw na bahala, love. O di na pwede, oy. Kinahanglan nga kitang duha mo decide. Love, basic ko sa trabaho. Ug usa pa, dako ko og salig nimo. Pero, love, gusto na ko nga kauban ka sa pag-prepare, ani. Sige. Igna lang ko kung kano sa mo mag-meeting sa organizer. Thank you, love. Hi naman na imong bride-to-be, sir. Dili naman mo tubag. Basig, nag-drive na paingon din, he. Okay, sige, sir. Pwede sad sugdanan lang nato ang meeting kay ubay-ubay ra ba taog angay nga sabutan. Sige, ma'am. So mao na to, sir, ha? Mo contact lang niya ko kung na ako'y mga follow-up questions. Oh, sige, ma'am. Salamat. O pasensya na kayo nga nagpaabot ka ni Amor. Na siguro to emergency mo nga wa magatunga. Okay na, sir, may problema. Paibaw lang siya kung unsay atong mga gisabutan aron ma-aware pud siya. Salamat, ma'am. Gingnan bitaw ti kang busy ko sa trabaho? Di mo ko ka makasabot? Kasabot man ko. Pero unta nagpahibaw ka. Ano bang big deal man kaayo na nimo?
naikugo sa organizer. Nagpaabot siya nimo. Kadaghan ba sa glabad aning kasala, uy? May pagdi lang ta magpakasal, uy? Unsa? Love, pasensya na. Nasulti lang to na ako kay stress kay kus trabaho, good. Unya, gusto ka nga dayon na nato ang kasal? Siyempre, no? Pero love, sabta-sad ko, be, please. Huwag yung ko'y time sa pag-prepare, ana. Sige. Kami na lang sa mao'y magsabot sa organizer. So, you're all set na, Sir Louis. Salamat kay ma'am. Sayang lang kay si Amor. Don't worry, sir. Sure ko nga makauyon si ma'am sa imong choices. Ayaw na lang og kaguulgod. Once mahuman na ninyong kasal, makaginhawa na kaglawom. Daoy gigutom ako, sir. Wa pa kay lakaw? Dungan lang tag-dinner. Sige. So, mao na inoontoy na hitabo. Kaligri ko di ay. Salamat. Nakakita na gid ko nga ni katawa ka, sir. Ha? Habi ni mo sukad masukad. Wa gid ko makakita nimo ganing ngisi. Murag stressed kayo ka. Disappointed lang kay ko ma'am. Kay mo rabag. Ako ray giganahan nga madayon ning kasala. Ay sus. Kung ako pa'y bride to be nimo, unya sama nimo ang akong mabana, ma-appreciate kid kaayo nako ang imong effort. Swerte kaayo siya nimo, sir. O swerte sad kaayo ang imong babana ma'am. Kay wa mo'y labad sa pag-prepare sa kasal. Swerte unta. Pero wa pa'y lalaki nga nasaag. Ay, di na ta manghisgot, anak, sir. Oy, maghisgot ta og laing butang. Mao daing nadugay ka kay nagdungan na lang magkaon. Sa'yo malagi kang mi-out. Wa man lang ka makahunahon na og apas dito sa meeting nato with the organizer. Ikapoy na ko. Tuo di ay. Mupauli ko sa probinsya sunod weekend. Kuyog ta para maila-ilasag ka sa kong mga paryente o ginikanan. Dako man din nga reunion karon. Apil ang mga kaparintihan kinamo. Ako, wagi ko makasuway og ingon ini. Kay nagdako man ko nga walay ginikanan. Amor, anak. Maayo kay. Nakatungagid in town ka. Dugay na sa kung wa makauli din sa tong probinsya, magod. Og pagkahibaw na ko nga natin reunion, ni file gidayon ko og leave. Og mauna ba ni si Louie? Yes, ma. Love, ako mama. Hello, tita. Hello, Dong. Familiar imong naong, Dong. Murag naa kay kapariha og naong. Mao ba, tita? Wa man ko'y kapareha og naong nga artista, tita. Si Papa Ramoy nahibaw-an ako nga naliwatan ako. Unsa may pangalan sa imong papa? Fred Sabanal. Fred Sabanal? May picture ka ba sa imong papa, Dong? Oh, di man, tita. Oh. Di ra, tita, oh. Dili. Oh. Ngano, ma? Akong nauyab ang papa ni Louie, anak. Kabit ko sa imong amahan, Louie. Unsa? Sa akong nahibawan, padung sila si mama o papa sa bahay sa kabit ni papa. Kay gusto niyang sulmon kay may mablos ko nun eh. Unya, na disgrasya sila paingon dito. Ikaw di mo'y hinungdan? Dong pasaylo ako, Dong.
Nagmahay ako sa akong gibuhat. Ug wa na ko makapangayog pasaylo sa imong mama kay awahin na ang tanan. Wa na sila. Sa ato pa, half-brother na ko si Louie. O anak. Sorry. Pero, di na ako kaya. Love? Louie! Dili na ko kaya nga maaptubang sa pag-usab sa mama ni Amor. Kasukad nga namatay ang akong ginikanan. Huwag ko lang gibasol. Siya na. Kaysa mahinungdan nga nga sa'yo ko nawan ang ginikanan. Dili na ko kaya magpakasal ni Amor. Mao pa. Sayang no. Nagpasalamat lang sa ko kay nahibaw-anan ako nga wa pa mi makasal. Wa ko mahinaya ko pagkasal sa ako ra ding half-sister. Pero ay kabala ka mo. Bayaran ti ka sa imong mga sa imong time og effort. Why problema, sir? Ayaw na ko na una, ah. Ani na lang. Kalimti ang imong problema. Unya, manglaag na lang ta. Aron dili ka mag-uol. Mao deng dali ra kay kang naulian ginaam des Vina nga may sige uban-uban nimo. Oo. Og na-enjoy ra sad ko nga kauban siya. Makita mo kasi mong naong bay nga malipayon gig. Unya. Unsa ba may gidugayan nimo? Kung nakagusto ka niya, panguyab yun. Ha? Manguyab ka na ako? O Vina, karon pa ko naka-feel og kalipay og balik. Ug, malipayon sad ko uban nimo. Maong... Yes! Yes, uyab na ta. Yes, I love you. I love you too, Louie. Dili ginato matag-an ang kapalaran. Kisay magtuo nga ang babae nga maoy bayran ako nga mo-organize para sa umabot ng tanan ko nga kasal, mao ang akong asawa karon. Ug way paglubad ang kalipay o pagmahal nga gibati namo sa usag-usa. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Mao ka naman nga higalan kaagi ni Louie nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga rekulahan, Love of My Life. Ang mong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga suking ti paminaw. Kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang liining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpamina. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Mayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Philip. 28 anyos. Minyo ug may usa ka anak. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga maglisod ko og pamabdos og usab sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Dong. Asa naman sa ga? Magbaykos gawas pa? Ha? Kada adlaw naman lang kang magsigig ba't-bait, Dong? Ganahan man ko pa. Sige, sige. Ubananti ka. Hindi tagid eh, basta makabay ko eh. Hindi tagid, magpakuso ko eh. Ala, mabri ko. Ilo, agkay. Dong! Uy! Naunsa mo ka, ha? Ngano mo ka? Sakit king akong... Ha? Undang na ng pagsigi ni mong bait, Philip, eh. Basin dili na unya inoong ka makapaanak-anak. Nya, kumusta naman? Ano sa'yo resulta? Negative. Wa lang gihapon. Unsa ka kung magpa-check up na lang ta? Mas may pa. Aron mahibawaan na to kung sa'y problema. Philip! Philip, saktan na! Kalma lang! Kalma lang! Muyong lagana! Muyong lagana! Kaya dili ba ikaw may doon ni problema? Ako may doon ni problema! Baog ko! Huwag ko'y ayo! Philip! Nak, ayaw pagpakawa o paglaom. Wala chance, ma. Di na ko makaanak. Huwag ko'y kapuslanan. Philip, salig lang dong. Naay tumong ang Ginoo nganong nahitabo ni. Salig lang. Basin di ay og magmilagro. Ma. Philip, good news! Ha? Ano man? Maptos ko! Tinood? Yes! Pwerte ginamong dipaya nga namabdos ang akong asawa. Bisan tuod og baog ko. Pero mituo na gid ko nga naay milagro. Og nagtuo pod ko nga okay na ang tanan. Walay problema. Og unya, Ay, paspasa sa adlaw, no? Murag kanos alam to nangandoy ka og anak. Unya karon, usa nang katuig si Dudong. mao lagi ma. Sige, sundi dayon na ninyo. Obitan na nasabutan na mo ma. Gusto na mo nga masundan dayon si Dodong. Samtang kaya pa. Dong, maray dili na kaya. Ha? Pila na katuig nga misuway ta nga makaanak og balik pero wa man gyud. Hindi na gyud siguro mamanghuran sa Dudong, uy. Unsa gi kay problema og hinungdan ini no? Tingali og tungod na sa sige ni mong bike sa bata pa ka. Maka-apektar din na ma. Mauingon nila. Ay, basig na ilang hinungdan mo eh. Unsa kay ilang paagin mo? Para atong mahibawaan? Pa-sperm count na lang ba, eh? Ha? Unsa man na? Naranay mga test nga imuon mo.
Sabto na kanila. Kay mas maayo nang matagan og katinawan kung unsa gyud problema. Nahibaw ko nga dili talag saon nga kaso nga dili ko makapamabdos. Kay naasa ko'y parente nga sama na ko og sitwasyon. Pero ang uban, wa man gyud makapamabdos. Ako kay nakapamabdos man gyud ko. Mo'y hinungdan nga naglibog na hinuon ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nade ingon ini nga kaso nga makapamabdos gihapon bisan og gi-confirm nga baog? Ikaduhang pangutana. Diyos ba na mo sa akong asawa nga mumabdos siya pag-usab? Pero pila ka tuig na ang nakalabay, wag gihapon. Wag gihapon mamanghuri ang akong kamagwangan. Nabay pwedeng imnon nga tambal o bisan unsa nga paagi aron nga mahatagan nako og balik og anak ang akong asawa? Ikatulong pangutana. Misuggest ng akong amigo nga magpa-sperm count kuno ko. Unsa man di na? Unsa may pamaagi ni ana? Ikaupat o katapusan. Kining pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kaya nasad ko yung mga parente nga baog. Posible ba nga naliwat ko nila mao nga naingon ko ini? O usa ba kaha sa nakaingon ini katong nagbay ko nya na-discuss siya kay nakabangga kog iro. Unya, naigo ang akong punjuhan sa bata pa ko. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Philip. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, yan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ako ka psychiatrist ug usa ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ugma na lang. Ay kapoy man ron, ugma na lang. So pabida ka nang gingon na magmanyana habit mao ginay inungdan nga no nga di mahimo ang gusto natong mahimo kay nagkaugma. Lain naman po kag katubangon nga angayng buhaton. So katong buhaton nimo karon do not wait for tomorrow kuno what you can do for today. Kay di pa kay sigurado og mas busy pa karon. So kung daog buhaton karon ayaw puhata og ugma. So ang ato magtatampo kung nadawa si Philip, 28 years old, minyo ni siya may usa ka anak, man niya gibutang ngayang address. Ang iyang problema kay naglisod na siya pamnabdos siyang asawa human sila nakabhimo og usa. Gusto nilang duhaon nilang anak pero wa may swerte. Wa pa gihatag. Wa pa matimingi, no? Ay lang pa bata pa magkakayo Philip no, 28 years old, no? Dako pa kay tsansa nga imong asawa I do believe nga pareha pag edad nimo nga sa kay lang siya moabot og mga 49 nga 50s na nga magmenopause na, reproductive age pa ning 20 nga 30s, sa early 40s, pwede pa gyud mo magkaanak, no? Okay? So unang pangutana ni Philip, no? Wa man niya gibutang yung address, so gisod ko great o gisya ko great. Wali na thank you very much sa kanunayon yung pagpaminaw, no? Diya sa Minglanilla, musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo diya sa St. Joseph Lumber, no? Salamat kayo kay pautangon ko ninyo usahay og lansang, no? Bitaw, no? O diya sa si Ma'am Elfie Alfante, no? Diya sa Minglanilla og atong maabtik guwapa nga barangay captain de sa Kantawan, no? Si Kapitan Chris Ababa, may pagpaminaw kap kung mga silinganan dia sa Kantawan, no? Ayong pagpaminaw ni Makmak Obra ug ni Tibor ni Junjun Sakal, no? Si Rene og si Sami sa apelyido niya Sasan, no? Ayong pagpaminaw. So unang pangutana ni Philip, naade ingon ani nga kaso nga
pamabdos gihapon bisag og gi-confirm sa doktor nga baog ko. Well, baog ka according to your doctor. Maybe sama nagwakay ko kakuha gina sa drama da. Usa sa mga hinungdan nga mobaog is kanang kunong mag-mumps. Usa pod mga hinungdan nga mobaog nga kanang mauli kay ma-expose ka radiation. Pero nganong nakahimo man ka og una nga anak kung baog pa ka, no? Ipa-double check lang ko na, ipangayo ko ng second opinion, magpa-sperm count ka, kung ubos bigay kayang sperm count, tumasa giingon sa mga doktor nga baog ka, no? Usahay mo po kami mga doktor, masayop ba yapod me, no? Kay, lagi na, tao raman ta, masayop man ta, di man ta perfecto yun, no? Muna ako ika-istorya nga, kung nakapanabdos ka primero, nagoy dakong tsansya nga, makabuo po kag ikaduhan ni mong anak, kay ganahan mo kag ikaduhan ni mong anak. Kaduhang pangutana, giusba na mo sa akong asawa nga mamabdo siya o usab. Pero pila ka tuig na ang nilabay, wala gihapon manghuri ang among kamagwangan. Naabay pwedeng imnon nga tambal o bisag unsa nga pamaagi para mahatagan ako og balik og anak ang akong asawa. Sa ko nang ginaingon Philip magpa-sperm count ka. Nga kini magong taas ang tsansa nga magkabuntis ang usa ka babae, depende po na sa timing. Around the ovulation time. Kadaghanan na ko ni ginasulti din sa itong programa. Kanoon sa man lang ovulation time. Kung ang menstrual cycle sa usa ka babae is 28 days or 31 days, around mga 14th or 15th day mo na ang ovulation time. Kung naay sexual contact during ovulation time, mga days, taas ang tsansa nga magkabuntis, no? Unya ang physical condition po ninyong duha, no? Kinang healthy mo. Unya dili mo under stress. Relax lang, di kay ngog nag-anxiety mong duha kay naghimo na mo ikaduhan yung anak. So daghang mga factors to be considered, no? Og ang pinakakuan gina magpagam gyud mo og usa ka doktor nga eksperto niani kini mga ubigay ni usa ako nga ka balik-balikon pag istorya nga naani sila napoy mga fertility sa mga dagko nga mga ospital naanay mga ingonana nga expert gud sila nga mo advise og what to do, no? So akong mga advice diri mga generalization lang ni, no? Pero naagay mga eksperto niani mo guide you along the way og what to do in a case-to-case basis. Kung among ko ka-examine ninyo kung unsa magoy kahimtang sa inyong internal o external sex organs, no? Kung wabay mga problema diha. Ikatulong pangutana, ni suggest nga akong amigo nga magpa-sperm count. O kada, mao na akong gingon, no? Magpa-sperm count. Mo submit ka dito og sample sa laboratory, unya i-count ang imong sperm kung appropriate ba siya kadaghanon, sakto ba siya kadaghanon nga maka-fertilize sa egg sa imong asawa, sa imong sex partner. Kuha naman siya, diagnostic procedure. May balaan kung normal ba ang imong sperm count. Ikaw pa ito tapos ang pangutana. Kaning pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kay naasag ko'y mga paryente nga baog. Posible nga naliwat ko nila, mong ingon ani ko. O usaba kaha sa nakaingon ani kay magsigi ko og bike. Unya naigo ang akong punyuhan sa bata ako. Way, kung baog pa ka, so dili ka magkapaanak primero. No, so dahil dun tingso nga baog ka, just matter of timing ligud siguro, no? Tayo mga sakit nga magka-apekto sa productivity sa atong yung sex organ sa mga lalaki, ako mahinumduman kining parotitis or mumps, no? Maka-cause ko ni siya infertility, no? Mga infection going on, especially sa sex organ, maka-add-on po na sa inyong rason ngano nga di man ka magkapagbuntis. Pero sa ako nangyayingon na while ago, ang timing is very important. Timing sa pag-sex contact nimo sa imong sex partner around ovulation time. Kaya ang frequency, nanang sige-sige yun. Parang nga, makuha, niya magpagam og expert nga ubigay ni kung magduda na mo nga naa na diha ang bata na nagsugod na fertilize na ang egg cell sa imong asawa sa imong sperm cell. So nakasabot ka sa akong speaker nimo Philip og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra ning kamot og pug ko maka-explain na ni. No, ayaw lang ka bala ka Philip kay bata pa man ka.
28 anyos pa ka. Sos, bubida ako na tong 28 anyos pa ko, pwede hambugiruha pa na ako. Karon na, nahurot ng hambog. So, para mga lumasal sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.